man imong gidala? Bakal ug plastic, may na lang makatabang mo sa akong pamilya. Ah, mao ba? Magkuha sa ako. Sige. Unsa mga kuya, matas ako kay ako na baligya. Ay, say. Ya, nganong gakuha man nimo ko sako? Dili, tanaw na mo ni kung bakal ba nig plastic. Jan, bakal jud ni plastic. Pakabwa man. Ihuwad ko ni be. Ala kuya, nganong gihuwat na lang nimo? Mike, ipanglaban niyo to na, Mike. Ah, bago ka makakwarta, punita sana. Be, Mike. Wala man ta mo mapagdalagtan. Dagtanon kay mo. Karon adlaw ah, timandan ko na makabalas lang ko sa inyo ah. Baby, ang ili na. Wa mo makaluoy. Bro, di jud ako malimtan sa una atong trip, bro. Luoy kinay maputusan, bro. Grabe pud kito sa una, bro, oy. Wala mo kay pasaylo po bisag dili ato ang punuan. Kuwaon jud nimo. Kamaayo nimo, bro, no. Susugoon mo magpakatkat gani. Alangan, di ta makaon kung dili ka pakatkaton. Mao kang lingaw kay tano kay bisag unsa atong tirada, sabay tan duha. Bro, kita ka to, bro. Walop kay no. Gani, bro, no. Walop kay, bro, no. Naunsa naman ka, bro? Si Ilin magutugod. Pag sure og si Ilin to, kawalop ato. Mo ginang giingon ako sa imo ano. Ako tong tinadahan karon. Tiradahan, di ko musugot oy. Kitang duha. Sus, ay nagririsay. Ano na lang. Kitang duha man nirada pero kung ako yun ha. Sige, kitang duha. Pero kinsay sugto na tong duha ha? Way sok anay ha. Oh, kana naman day. Matik na. Klaro nang pud ako sugto na na. Nasa pud mo, bro, oy. Tanaw na to kinsay sugto na to. Nya, asa ka may dugalan na to? Ato na to. Sige, ito. Ako yun na ha. Oh, sige. Oh, nanong tas balik na Ilin. Ako sa una. Sige. Yan sa ka ha. Sige. Ayo. Ayo. Unsay ato? Aileen. Ako dito si Janre. Ay, si John Ray, katong kababata na ko. Naon to ko ingon si Mobo. Unsa may tuyo nimo? Pwede ko manguyab. Ha? Manguyab? Wa ba jud ko kalimot si mong gibuhat sa kuha. Papalang ka ng uyab, busted na ka. Pasi na dito ka. Sa mo ka kasong kinabuhi, da. Oh, grabe. Taha ko ni mo Linoy. Pusa, bro. Asan ako, bro, eh? Diyar ka. Kani, murag busted yung pormaha ba? Ako na pa yung madiskarte, be. Ayo. Ayo. Oy, unsay ato? Aileen, kabalo nang guro ka, Len. Unsay tuyo na ko diri, Len? Hmm? Unsay kabalo? Ay, nagmanguyab sad ka. Ay, murag ana jud, Len. Kung manguyab ka, Mark, ay na lang. Kay duha naman dyan dyan, mabasted. Ah, grabe isig taha ko nimo, Len, oy. Di mo kay nana sa una ba? Oh, di ko ingani sa una. Kabalo kung ma-best friend kayo mo dyan dyan. Pagtuwa na si dyan dyan diri para makabalo kag unsay dahilan ano ingani ko. Diyan, alis ako dyan. Basta, linanin, ako sulta sa mundo, ha? Saan mo na, bro? Karon kay na naman mong duha. Wa di ko kalimot sa iyong gibuhat sa kuha sa una. Mike, ipanglaban niyo to na, Mike. Wala man ta mo mapagdalagtan. Dagtanon kay mo. Karon adlaw ah, timandan ko ni. Ay, tama ni dyan. Naman tayo gibuhat ni Ilin sa unang di Mayo. Nya, naka-remember na mo sa inyong gibuhat sa kuha sa una. Basta.